45 ka mga parisan ang giusa pinagis pagbugko sa ilang gugma nining adlaw sa kasingkasing dito sa Dakbayan sa Danao. Samtang ani ay ang mga men in uniform nga mipakita sa ilang gugma sa katawhan pinagis pagharana o gauban pa. Atong tan-aw na nakadayang dagway sa gugma pinagi nining maong report. Sa Dakbayan sa Danao, gisaulog ang Valentine's Day pinaagi sa pagdawat sa sakramento sa kasal. 45 kaparisan ang misalmot sa mass wedding nga gipasugdahan sa lokal nga gamhanan. Walay gipili nga edad. Sama na lang sa 68 anyos nga managpares. Nga at last, nag-aido human sa pipila ka tuig nga panag-ipon. Samtang na usay nagpuyo sulod sa 2 ka dekada nga malipayon kaayo nga sa katapusan nagkasal na gyud. Nagpakita lang kini nga ang edad numero lang, samtang ang panagpuyo mahimo pag yun silyuhan aron mas mulig-un pa. Sa Pigasbahin, 15 ang nag-ingon nga astig ang mga men and women in uniform. Astig lagi, tig harana, tig hatag og buwak ug uban pa sa mga sibilyan sama sa gihimo sa mga sakop sa Regional Mobile Force Battalion RMFB 7. Ilang giharanahan ang mga pasahero sa bus, yatagan og mga buwak ug chocolate. Mosab gini ang ilang gihimo sa mga tawo sulod sa usa ka establishmento. Alan Domingo, Balitang, Bisdak.